guys, welcome to my channel. Ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Karon day guys, magmukbang ko og kanang mangga. Diya, nako na kanang mangga guys, diya. Oh, diya. Ano siya mangga guys, kanang tamis lununin sila ug mahinog na kanino. Diya guys, kay namong ko Indian Linggo. So nagpakpak ko ganiha guys og lima ka buok unja na siyang gi kuhaan og liso. Karon guys, magbukbang ko dayo kanang kurot ba nila og kaon diya. Guys, magsubod na tag kaon. Atong suwayan ning mahurot ba nila guys. Nga. Nga unta guys. Kuan sa kanang lutong. Ay, mukbang na na yung gikuhaan. Na mo yung imo diri pagpakpak imo ha. Ano na ka? Ngunit. Naon ka? Ano na? Masih niya humurot. Dahil tabangi ko, dahil. Tabangi ko ni juga kan. Lutong. Hindi ka masukong na balik na iya. So, sige ko kaon na ani kay ang hyper. Shout out ko guys sa nanay ng hilabot. Kaya na ako nanawag yung mukha mo. Duli mo. Ang salig mo pinagpakan. Kung hindi ka, tamis na. Yung murag bago siyang gipo. Enjoy na siya. Nahatag mong ko. Gawin daghan o. Ang initas gawas guys. Hanggang sa garden niya, ang kainit. Hindi kaya yung legal. Kami kayo guys. Kamo to 5 ka buok nila.
Itan mo gud nila. Sin. Hapit siya murot. No, hapit niya na hurot. Magpakpak. Pagkutsudo ka, magpakpak ka. Sana lang. Kita. Hindi mo pakita sila kung uwang paano yung hapot yun sa mahinog. Akin na yung kutsilyo. Purot na ako guys. Akin na yung kutsilyo. I-try natin ito. Asa di ka kung bagong kutsilyo to dito sa sinakatong na yung bitay. Kaya kung ano man siya ka ng pura na siya o ka ng humok pa. Mo green pa mo siyang humok pa. Tsara na. Ano siya guys oh. Ang tilawan o slim ba. Kuwangan pa dyan. Wait lang na. Try Sluma lang na. Tapad na ka na dari. Gusto kayo na. Hala, tamis. Be? Makita lagi diri. Diri ka kung tapad. Mana yung anak guys. Bilugan ko niya. Tamis. Slum. Tamis eh. Na-prank siya guys. Ningok tamis. Aslum din guys. Para sa gibiwangan niya. Kuan, kamis. Aslum. Kuha pa mong siya ka ito mahinog. Pero mahinog niya tamis sa siguro ni. Aslum dyan. Nakasin kaya aslum. Dapat tagnaw murag na sigdin din ako. Islam job. Hi, day ko sa ay shout out ko kay sis Janit Jamu in the June. Kanang shout out nimo. Hi, salamat sa imong sige pagtanaw. Shout out ko sa akong Ati P. Birano Israel na nasa sa Davao. Salamat kayo, Ati. Okay. Ang tawag niya na isuon ko ni Dja. So, Ati na lang po yung itawag ni mo. Yan, amping dia. Lilit Mulihon, shout out. Niti Kara, shout out mo. Lilian and Anthony Family. Palihog subscribe na niya guys. Kay nana siya sa Japan. Butan kayo na guys. Ang una sa silingan dito sa Bohol. Ate Mars. Marcelo Casanyaris na nasa sakuan. Sige na sa tanong sa vlog. Hi Nimo. Lordy Saladin. Hi. Boholanong kuan. Boholanong dako adventure mo siguro sa kanang na siya sa Cavite kuno karon. Hi Nimo. Si pila siya tanong ako sa akong vlog. Iliwood sa lahay ni mo. Let's go gala. Hi. Let's go gala. Palihog ko anak niya og subscribe guys. Nya sa katong wala na ko surat guys. Palihog ko comment diri kay sunod ako mong i-shout out niya. Mao to akong vlog ron guys. Kaon ko og mangga. Mao to guys nahurot na. Pero kuhaan lagi sa akong anak niya. Wala gini ang gitilawan kay lagi sa ni pahilugon kay murag hapit ni sa mahinog. Ya, daghang salamat ninyong tanan sa sige tanaw sa akong vlog. Ya,
Amping tanan, see you in this vlog. I love you all, tanan-tanan sa asaman mo sa lupalok sa mundo. Thank you so much.